salamat po sa Ginoosa na nakatakaroon din sa Wednesday evening service. Amen. Sa sharing sa emotional ng Brotherly Mark. Amen. And sa ito ang constant na pag-abay sa pulong sa Ginoo. Usap ito ang text karon kay na sa John chapter 1 verse 6 hantod sa 14. Verse 6 hantod sa 14. John chapter 1. Kung nakitaan ninyo, please mamaruta as we give the glory to the Word of God. Kung nakapakli na, say amen. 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 Sa ato pasahon, together, verse 6, there was a man sent from God whose name was John. The same came for a witness, to bear witness of the light, that all men through him might believe. He was not that light, but was sent to bear witness of that light. That was the true light, which lighted every man that cometh into the world. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. He came unto his own, and his own received him not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believed on his name, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. And the Word was made flesh, and dwelt among us, and we beheld his glory, and the glory as of the only begotten Son of the Father, full of grace and truth. So, ito starts out in prayer, Lord God. Salamat, Lord God, sa mong pulong na mong kasitin mong karoon. So, Lord God, not through my words, but through my power, or sa wisdom, Lord, sa mong spirit, na may communicate sa mga hearts, Lord God, para sa mga members, karoon mo sa Lord God, na Pastor Cruz, sa family, sa protection ka nila, as they travel to mo. Huwag kanyang salamatan sa mga Jesus. Amen. Ang title sa itong message karon is Bearing the Witness of the Light. So bearing the witness of the light. Sa point number one, by bearing the witness of the light, we are sent. Amen. So, ingon diri sa verse 6 sa John chapter 1. There was a man sent from God whose name was John. So diri, ang Ginoo na ipadala. Diba? Gigamit si John na mo bear witness sa suga na gipadala sa Ginoo. So, kita, magkita sa dato karon na napoy gipadala ang Ginoo na maghatag o mag-share sa kahayag diri sa ngingit na kalibutan. Ato makita sila, si Pastor padala sa Ginoo para kita maatiman, inagi sa pulong sa Ginoo. O kita nakadawat sa libreng gasa sa salvation, kita sa dahatagan o light, gisend po ta sa Ginoo para i-share po niya ang light dito sa ngit-ngit na kalibutan. Amen. Sa point number one, by bearing the witness of the light, we are sent. So, kita, ipadala ta, o kibaw ta kisa nagpadala na to, ang Ginoo. Many Christians nowadays, ipadala si Ginoo, pero na-persuade, na dala sa kalibutan. Amen. Nagpapaban na, gisend, gisugo si Ginoo pero nakalimtan ang pag-obey sa iyong pulong. So manay kasagaran ang mga Christians karon kanang nag off and on ang suga. Kay nakalimot sila na nasa sila gibitbit na life para sa pag-share sa ngit-ngit ang kalibutan. Pero pasalamat ta nagigamit si Apostle John sa Ginoo na ma-share ang witness. So same po ni sa to, nakita isugo sa Ginoo ato sa niya ma-share ang light diri sa ngit-ngit na kalibutan. So ingon diri sa verse 7, the same came for a witness to bear witness of the light that all men through him might believe. So muna kita nahimo tang witnesses ha, na witness nato si Christ sa atong kinabuhi. So sa pag-witness nato ni Christ sa atong kinabuhi, ang mga tao mutuo ba? Mutuo ni Christ pinaagi sa ato ang suga na atong gigunitan. But uban Kristohanon ko nun makalimot
sa pagbitbit sa suga. Uban mga Kristohanon karon makalimot na sila Kristohanon. So wala siya sa pag-bear witness na to sa lahat. Ato yun ipakita na si Christ yun, dili kita, dili sa tong kagilingon na ato ang self na mapakita atong good works dito sa katawhan, kundi si Christ. Kay kita, gidala man ta, nag-bear man ta sa lahat. So, sa pag-bear na to sa lahat, nag-ibiha ang obedience. Kaya sa obedience na to sa Ginoo, iyaman nag-command na i-share na to ang lahat dito sa ngit-ngit na kalimutan. So, there is a verse number 8. He was not that light, but was sent to bear witness of that light. So, masa ni, ang Ginoo, nagsugo ni Apostle John na mo bear witness sa light. O, pag doon ni Apostle John, huwa niya giangkon ang light. Dagan ka ng tao na nag-angkon sa light na dili iya. Si iya ang kagalingon na light. So, makita na to ni sa mga trending karon na nagpaginoo-ginoo na sila ang Misaya. Nagpanggap-panggap sila na sila ay tinutunay, which mao ang saka primary na deception na gipinguha sa kaaway diri na magbuta sa mga katauhan para dili sila kakita sa kahayag. So grabe kaysa ang gubat na to sa pag-bear witness sa pag-bear witness sa light na kita magpaluya-luya ta ang kaaway na ningkamot po o blind sa mga katauhan. Kung hinaot kita, nag-iinteresanta sa light, sa pulong si Ginoo, ipadala ta si Ginoo ato na sa ma-share, ma-bear witness. So, especially sa katong ikumit, sa atong Judea at Samaria. So, usap ko ni ikupukuhani na mensahe kay murag na naman ta sa atong comfort zone. Pero, gingon din sa mensahe, we are sent. We are sent. Ganong sent mata because we have a mission to fulfill. So, a mission to fulfill, ako masynchronize na as believer, as Christian, ma-remindan ta ba na ako nahatagan o suga o kanipon ako ma-share po sa ako ang brethren or sa tao na i-touch ko sa Ginoo na mo so winning, not only so winning, but sa discipleship. So, importante ni kaisulan na karon ang kalibutan karon is busy kayo sa crisis, busy kayo sa gira na nag-exist din sa kalibutan. Ninguha yun ang kaaway na i-busy ang Kristohanon. Pwede siya ganahan ng kanang suga mo hayag o dalag sa ngit-ngit. Ang kalibutan karon nagsamot ka ngit-ngit. Ilabi na ron na murag padong nata sa kaling kalagkalag, mga events sa kalibutan o kaling diksyon, di ba? Di good kung yan saan ang mga dagan sa palipot. But, salamat na sa Ginoo na kita gihatagan og light, maprotektaan ta ba? O sa ato ang pagbitbit sa light, naglakaw to sa kaningit-ngit na kalibutan na di good ta mapakyas, mapandol. Less night times na mapandol ta, mapakyas ta. Pero, ang heart, kung kita willing ta magpasaylo sa Ginoo, He is able and just to believe. But always remember that we are commanded to bring the light. There is a ngit-ngit na kalibutan. So there is a point number 2. By bearing the witness of the light, we experience a spiritual challenge of faith na kita ma-deny ta sa atong believing loved ones or parents. Ingon there is a verse 9. That was the true light which lighted every man that cometh into the world. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. He came unto his own, and his own received him not. So, mausan niya ang mga challenges sa mga believers. Kita, mga giinteresan sa suga sa Ginoo, sa kita nagiluwas sa Ginoo, nakakita ta sa kahayag na ang kalibutan, grabe ang ilang baruganan sa fireworks. Makita na to na grabe kadibutit ang atong mga loved ones sa ilahang namatan. Wala mo ana sila na ayaw na kuwan ni kay di na ito na matukad. Ay na kuwan na kay wala yung makaingon na makasiguro sa kalag. Kaya pinaagi na daw kuno sa pagbinutaan sa kaning kuwan sa mga reliyon. Grabe ka blended yun ang ato ang mga loved ones aning in times na atong silang ma-experience ba. So masan ni ato ang ma-experience po nila itong mga kaigsunan na kita naka-bear sa light sa Ginoo,
kung ato na to ato mga loved ones, murug lahit na sila pananaw kay lahit ng reliyon. So mo ni kasagaran atong challenge mag-isuna na once kita na i-light, mo ni napamatuod na ang light na kanimo naghatag og difference kanila. Ug mao sa ni mga kasagaran isa challenge na kita kung di mo ma-let go ang imong family, kung di mo ma-let go ang imong loved ones para for the cause of Christ, imong gibaylo ang goal o usap ka huling. So sayang kayo sa na-desisyon sa kinabuhi. Na mo, di anong tato, pero nadata sa emosyon na mahadlok ta na kanang i-persuade ta sa itong mga loved ones. Mahadlok ta na din na tanilatag doon kayo nag-baptist-baptist ta. Not in the name of religion, mga kisonan. Dili, but pinaagi sa imong conviction na ikaw, not only called Christian, but si Christ na nasa imong kinabuhi, na nagsilbing light sa imo. So mo na, sa ato paglihok ka ng kalibutan na, always remember na sa imong pag-do good works, dili ikaw, dili si Makbak. Kaya kung kita tinod na tao, maldito ta, makasasala ta. Kano sa lang ta maka-regain o do o good works kung si Christ ang may center sa ato ang kinabuhi. Kaya siya may mag-enable na to, dili ta trying hard na ipakita na to, muutan ta, kuwanta, dili. Kaya tinod na kita, maldito ta. Ang tinod na kita, maritis, marisol ta. Ang tinod na kita, mo-murder ta. Wala, kisuna na, i-always remember na ang kanyang life na gi-entrust sa Ginoo sa ato is that the Lord Jesus Christ yun ang magkita sa kalibutan. Mauro yun yung only hope na ma-save atong loved ones. If we show them Christ sa atong action, sa atong behavior, si Kristo na yun. Kaya mo na kita, di ta ka kanang, di lang ta ka matikod ba? Na, uy, nabuhat na po ni. O, di lang na, kanang, wala yun si mukhaan. Kanang, imposible kayo mabuhat mo, pero nabuhat ni mo. So, yung nga na mga kisunan na, ang kaning light yun, di ko di literal na itong makita na ito, kundi ang light na nagsiga sa atong kasing-kasing. Ngunit, ma-illustrate na ito ang kaning lighthouse na. O, lighthouse na itong pangalan sa church. Masalamat na na sa lighthouse na gipasiga sa Ginoo. Remember that, sa unsa kang ngit-ngit ang gagabhion, we always have the beacon in the night. Continue to stand as a witness for Christ. So wala kisunan, kung kita magpadayon tag barog ni Christ, wala imposible sa Ginoo na nawason niya itong mga loved ones. Kung kita, kung atong sa dearest thing sa atong kinabuhi, nang atong isurrender sa Ginoo, surrender na sa Ginoo, isurrender na ni Christ, kaya normal na ang magkisunan na maka-experience ta o mga bagyo sa itong kinabuhi. Kikialaw mo sana sa Ginoo na kita mabait na sa itong faith. Kaya kung wala yung mga pagbayad, mga kaigsunan, mura, di, habol ta. Di ta ka kumbati sa more battles na itagana sa Ginoo dili sa ato. Na always remember na ang battle belongs to the Lord. Amen. So, unsa pa yung mga gubat dili sa kalibutan, hinumdumin na we have the spiritual battle. Oh, di na ito kalibutan, spiritual battle. We are sent. Sa atong pag-sent, maka-experience. Gisugo to sa Ginoo na moving. Oh, I have decided to follow Jesus. Ana yun. Kailang we are sent na ako ning ibuhaton kay gisugo biya ko. Kung suguon ta tao or presidente or dako-dako na kuan diri sa kalibutan, duwa na ita. Pero ang Ginoo pinaka creator nato sa tanan, ang mo nito pa dito sa cross of Calvary, di nato ma-perform ang iyang gisugo sa to na i-share ang light sa to mga loved ones. Parents. So mana na sa itong pag-set, magka-experience yung tao mga challenges sa faith. Normal mag-unin sa ito ang Kristuhanon na magka-fail yung tao kalof ba. Oo. Pero pasag din na sila mag-isunan. Ang importante na si Kristo sa iyong ang kiliran. Amen. So sa point number 3, by bearing the witness of the light, we receive power to become the sons of God. Amen. You know, there is a John chapter 1, verses 12 to 14, but as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So pasalamat na sa Ginoo magigsuna. Kita gipadala o kunsa pa ng mga challenges dili sa kalibutan, ang importante na himo tang anak sa Ginoo. Amen. Gihatagat ang gahong sa Ginoo na kita mahimong anak o sa katong mutuo kaniya maluwas. Mga kaigsunan, bisag unsa pa ni mga struggle diri sa kalibutan, bisag unsa pa ni mga persecutions nila sa tuwa, ang importante na kita
nag-receive o power na kita na himong anak si Gino. Amen. Panahon sa itong kamatayon, kung unsaan matadiri sa kalibutan, kung atakihong matag-insip diri, karon dayon, hindi na tayo mahadlok, isang rakrakan na diri, kaya ang importante, kanyang sinina aramani. Mabili namin sa yuta, ang atong importante, ang soul, ang atong sa kiharian si Gino. We have the power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So, grabe yun sa illustration si Gino sa sugat, na nag-give of hope sa katong nitoo. Kaya dahan-dahan karoon na nitoo sa suga, nitoo ang Kristo, pero ipaagig hapon nila by words. Tingin sila ka-comprehend ba sa wisdom na itagala sa Ginoo diri sa ito. But kita as believers, pasalamat na sa Ginoo na hatagang that very extravagant na wisdom na diin. Listen, i-comprehend sa knowledge ang kalibutan na pag pinaagi sa Ginoo kang Kristo sa Holy Spirit na naging able ka na ito ng kasabot na sa iyang pulo. So, di ba, pasalamat po ta sa Bible na nagsilbi na itong guide sa ito ang daily na pagiglakaw sa Ginoo. O, diha, sa itong pagsik sa iyang pulo, diha na ito na ma-exercise na diha na ito, ma-cultivate ang ito ang spiritual growth. Kaya, without pulong sa Ginoo, di ta ka kuwan sa kamatuunan. Gaingon siya dili sa verse 13, which were born, not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. So, kabubuton sa Ginoo na kita nahimo witness dili sa kalibutan na ma-preserve ang life o ma-fulfill good ang iyang promise. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten Son, full of grace and truth. So, tiyan mo na kaisunan na ang pag-aray sa Ginoo din sa kalibutan, gipaagi ko ng proseso. Igamit si Maria na ma-anak siya din sa kalibutan para siya din mag-ministry o panahon siyang end time, ilagsang siya sa cross para sa ato ang kaluwasan. O ang iyang pulong na himong flesh na para mo dwell sa ato ang na makuta na ito karon ang grace o ang true doctrine na kita maghihanta sa sakto na doktrina. Daghan mga doktrina karon na dili mo tuo na si Christ Savior. Daghan ang mga pagtulunan karon na ang pulong si Ginoo hinimo na sa tao. Pero kita pasalamat na si Ginoo na natay word na ito makuptan karon na nidwat sa ito ah. Kita napamugita sa ito ang flesh, but ang will sa Ginoo gani na ang pagluwas na to, being born again, is that kita being born again, dili pagaan sa reliyon na kita naluwas ta. But being born again is a spiritual birth. Pasalamat na sa Ginoo na sa itong spiritual birth, nahatagan ta og life. Sa itong spiritual birth, nahatagan ta og pulong sa Ginoo. Sa ato spiritual birth, nahatagan ta og pastor na mutunlo ka na to. Mutunlo ka na to na kita mag-bear of fruit and that our fruit should remain. So, iapugin na to na si Ginoo na kita pinadala o sa ato ang ipadala ta sa Ginoo. Ato iapong mag-isunan ang atong obedience. Ang atong obedience na to go, to preach the gospel to every creature. Ikaduha, by witnessing the light, maka-experience yung tao kaning mga challenges sa atong kinabuhi. O kina, na-experience na anak ko mga kinsuno na sa atong mga pikas loved ones, grabe ang ilang pagtira, hangtod sa amuha karon, grabe ilang pag downgrade ba, basta baptist ka, killjoy kayo, dili ka kakuan. O, yung anak, ubre, anak mo na ilang una-una. Pero, bahala na sila kay Sunan eh. Sa ato ang pagpangalagad si Ginoo, kumubabag na sila, hawaan na sila. Kumubabag na sila. O na, sa ato ang pagkuan, ang ilang mga ungodly council, usukin sila mga ungodly council, pero, walay makalupig sa council na ihatag si Ginoo diri. Especially sa ito ang spiritual father na nagtudlo yun sa kaning kamatuoran ba sa sakto na dalan. Kaya ang kalibutan, maghatag o council, binutsok man, machinanggo man. Pero
ang pulong si Ginoo, tinarong kang mga kingsunan. Ang pulong si Ginoo, seryoso. Amen. Ang pulong si Ginoo, nagtudlo ka na to para unsa kita mahimong kaning insakto atong kinabuhi ba. Dili ini sa kaning kay sira-sira lang. Dili. Ang pulong si Ginoo, nagtudlo na to sa unsa ta padulingan. Amen. Because ang pulong si Ginoo, nagtudlo ka na to that we are the forerunner of Christ. Amen. So, mga kingsunan na ang sa panay mga experience na tutuloy sa kalibutan, ilan na padala, ang importante, ang sulog ka sa madura sa Ginoo. Amen. O point number three, mga kisunan, by bearing the witness of the light, we receive power to become the sons of God. Pag kung sa panay kalibutan, magkagubot niyo sa kalibutan, ang importante, luwas ka. Amen. O mora na yung itong, ang pinaka ultimate na comfort sa itong kinabuhi. Amen. But, hinumtumi, luwas ka, you are commanded to go. Because you are sent. Sama ni Apostol John, ang isubo si Ginoon na i-bear ang witness ang suga ni Kristo. So, sa pag as kita luwas, maka-experience na ang mga spiritual challenges. But rest assured na kita mga kisunan, by bearing the witness of the light, is that we bear the witness na si Kristo na matay, kilubong, ug napanaw. Diba? Huwag atong gituhan to seek and to save that which was lost. So, karon, pasalamat na sa iyong pulong. O, atong balikon o basa, ang dili sa John chapter 1, verse 12. Ingo siya dili, but as many as receive Him, to them give He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So, mag-ambot ta. Let's pray. And, you know, Lord God, salamat na Lord God sa mga gulong na pagkat ko na magkaroon. Lord God, salamat sa buko dyan, Lord God. Kaya po so dyan na mag-isugo that ma-send, ma-share, ma-bear niya ang witness, Lord God, sa life. O, Lord God, na makita lang mo, Lord God, na naay mga tao karon na isuko. Pero, wala pa niya. O, ginaat, Lord God, na ma-touch ang kasing-kasing, Lord God, na ma-reminded kami sa obedience, Lord God, na kami mo at, Lord God, sa mga fear na mag-commit. Kaya wala kami ni-commit sa tao kung din na-commit. Lord, na kanina. Lord God, na ma-remindan kami na sa disobedience na ang consequences. At Lord God, salamat Lord God na maasa mo ang mag-bear witness, ma-experience na mo ang mga challenges, dili sa ngit-ngit na kalimutan, na din i-forsake me. O Lord God, ikaw, O Lord God, sa inyong chosen people, i-forsake mo kanila. O Lord God, na ma-experience na mo, Lord God, ang mga suffering nila. Pasalamat mi Lord God na imo kami likod. O Lord God na among ma-overcome ang kanyang mga circumstances, Lord God, na atubang sa among spiritual na group na being a Christian, Lord God, is kanyang challenging life, but Lord God, a joyful life, Lord God, kung amo ang i-surrender among kinabuhi, Lord, sa pagkikilakaw. And Lord God, salamat kay Ginoo na sa bearing the witness may kami nituo, Lord God, ka-receive. Nakatumog, Lord God, ang nituo sa iyong life, which is the free salvation, Lord God. Ayagad kami, Lord God, sa kamaturan, huwag against din sa ngit-ngit na kalibutan, Lord God, na padayon sa iyong pagkakuta. But Lord God, kami sa responsible, Ginoo, na mapabay ka nila, Ginoo, pinagi sa kahayag natin. Ito, Lord God, sika, Lord God, sa kinabuhi, Lord. Lord God, na hinahal, Lord God, na ma-witness sa mga loved ones, ma-witness sa mga tao sa palibot, si Kristo sa kinabuhi. Na Lord God, na hinahina na mong share ang mga palibot ng mga individual na i-delete kami, kundi si Christ, Lord God, si Christ. Na Lord God, salamat sa mga light na nakatag na mo, Lord God, agiya, na Lord God, na hindi na kami ngayon magpatulpatul pa sa mga pangilang Lord God, sa
sa altar call, be as your wisdom and your power, Ginoo, na kami gisugo kami ni mo Lord yan. We are just an empty vessel na visited by our authority, Ginoo. To the altar call, we commit the hearts of the individual na ma-convince o ma-reminded o ma-enlightened Lord yan sa pag-bear witness sa life, sa sharing the spirit. Okay lang di tugyan si salamatan sa Jesus. Amen.